Ang Dios ania uban kanato, Emmanuel. Mutuo mo ana? Mutuo mo nga uban ninyo karon ang Ginoo? Gay pangutan-ay mong tupad na kinsaroy kuyog nimo ang Ginoo. Arabay uban no, kuyog demonyo. Labi nagmakuyog sa bana nga palahubog gayo, yan nasang demonyo ay. Ana. Sa inyong balay, kinsay kuyog ninyo ron dito, ang Ginoo o ang demonyo? Mayo. Karon, giunsa man sa Ginoo pagkuyog uban kanato. Di man pwede magkuyog nga dili parihas. Matod pa nila same, unsa to? Birds of same feather flock together. Amo, ingong Ginoo lisod gayo, Ginoo ko nya mukuyog ko sa tao. Nagpakatao siya. Muna ni uban siya kanato. Natao siya sa usa ka birhen, ulay nga inahan. Kini di aing pagka-virgin, kining pagkaulay, pagkalimpyo, requirement ni para ang Ginoo muuban kanato. Nya kay siya may manluluwas, ang kaluwasan di ay dili mahitabo basta dili ta virgin. Gilingi ay mong tupad. Ina, musta ka? Virgin pa ka? Lingi ba? Yung tupad ba? Ana. Nakaron, unsa may meaning aning virginity sama sa mahal nga Birhen Maria? Duha, na ay physical, biological, na asay moral, spiritual virginity. Na asay personal virginity, na asay conjugal virginity. Ana. Nakaron, ang atong Ginoo misud sa kalibutan pinaagi sa usa ka pamilya. Nagtukod siyag pamilya. Wa siya ni tungha lang nga single parent ra ang iyang gisudlan. Wa siya mag single parent. Pwede raman gidunta kay si Maria gipamabdusan man to sa Espiritu Santo. Wa man to siya hilabtig lalaki. Pwede kita mo claim si Maria single parent lang ko. Nangita gyung Ginoo og paagi nga dunag gyoy bana si Maria. Kay kini di ay Ginoo basta muluwas sa katawhan iagi niya sa pamilya. Kaning family mao di ay ni ang tuburan sa kaluwasan. Muna kung daghang broken families sa kalibutan, wa na'y kaluwasan. Tanawa ng mga tao nga na biktima sa mga broken families, unsa may ilang kinaiya, lisod sabton. Hasta sila galisod og sabot sa ilang kinabuhi. Muna di sila makaluwas, naghatag sila kagubot sa katilingban. Pero kanang nindot kay pamilya, makaluwas gina. Relax o diya healthy psycho-emotional nila nga aspect sa kinabuhi ani mga bata nga naagyoy papa ug mama healthy. Pero dili igo ang papa ug mama nga magtipon. Di na pwede sa Ginoo. Kinahanglan gyud gikasal sa simbahan. Gihiusa sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ang gihiusa sa Dios dili bulagon sa tao. Si Jose ug si Maria, mga igsoon, sinayuran na to sila. Sinayuran ba? Unsa man ang sinayuran? Kamong naminyo, niagi mog sinayuran? Ano ditso mog tinukhangay? Sinayuran ba? Kanang masayran sa ginikanan, maisig ka ginikanan, magsayranay na sila nga ato na ning minyoon atong anak. Nagsabot na. Pero, wa hilabti ni Jose si Maria sexually. Kay di man nauso sa ila. Kay mag-agad man sila sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo, inighumag kasal, una pa mag-sex ang babae o lalaki. Pero sinayuran pa lang, uyab pa lang, di pa pwede. Kay wap aman sila'y kasal. Muna si Jose o si Maria, wa mag-sex. Wa sila mag-premarital sex. Nga naman, bawal sa Ginoo.
Nya si Maria kay magsige magingon, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Awa gyud mo supak si Maria, virgin siya, sus na mabdos man. Si Jose nga nasayod gawa niya hilabtis Maria nang luod, gusto makig-divorce, iyang biyaan si Maria sa hilom. Unsa may gibuhat sa Ginoo, gipadadag anghel, giingnan si Jose, Jose, balik ngadtong Maria. Si Maria nagpabiling virgin, kay kanang iyang gisabak gikan nas Ginoo, wa na siya hilabtig laki. Unya kay si Jose virgin man pod, limpyo man ang iyang kasing-kasing og hunahuna. Unya na nituo man sa siya sa Ginoo nga isip lalaki, di gyud ko mohilabot og babae sexually kung way pagtugot sa Ginoo. Gisunod dayon yang Ginoo, kana di ay Lord, mostuman ko nimo, pangasawon ko ning mabdos ng daan. Total, limpyo man ang akong konsensya nga wa ko magbuhat og dautan. So si Maria og si Jose nagkaminyo ay nga virgin. Kinsa ninyo dinhi nga pagkasal virgin pa. Sa kamot. Pakpakan na to na itulo ka buok ni isas kamot. Yes. Congrats. Naot untang wa mo mamakak, no? Pero murag tanaw na ko sa mga naong di man mga bakakon. Congrats. Tulo ra ka buok. Kadaghan ani. Ako sad proud sa ko nga mosulti wa man sa ko mo check up, pero ang akong gituhuan akong mamagpapa ay nagdog kuno sila matud pang mamagpapa pag human gyud kasal. Gani ambo tinuod ba to nga ingos mama nakahikap kuno si papa sa kamot ni mama pag ingon nas pare nga pag ginunitay mo sa inyong tuong kamot. Kinsa dinhi nga una nakahikap pagkasal na maupay paghikap sa iyang asawa or bana. Ako nakahikap sa ko sa kong uyab. Pero wa sa ko makig-sex. Ano? Ay sama mo nga hasta pare inyo mangdudahan. Bitaw, ako ginang gipanaad. Gipanaad ginanako kay nakasuway kog uyab sugod mga 15 years old ko. Ako ginang gisaad 12 years old pa lang ko, ay naminaw sa kulang papag mama niya, na member sa ko sa Legion of Mary. Ako ginang gisaad nga di gyud ko makig-sex og babae basta wala pay kasal. Bahala nagmakauyab kog prostitute, di gyud ko makig-sex basta dip ami kaslon. Yawa man gyud makasal. Mahay. Adi, wa ko nagmahay oy. Proud, proud, di ba? Ana. Unya, unsa may resulta? Nganong requirement man ang virginity? Tungod kay ang Ginoo is pure. Di siya pwedeng musulod nato nga naatay impurities. Limpyuhan gina niya. Muna kamong mga di na virgin spiritually and physically tungod kay nagpuyo-puyo, tungod kay nag-premarital sex, pagpakasal na mo. Kamong mga nagpuyo-puyo either civilly or civil marriage, pakasal dayon. Ayaw mo paglunang anang sala. Aron ang inyong panagtipon mahimong tuburan sa kaluwasan, musulod ang Ginoo. Namatod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Daghan ra ba kay dinhi sa atong mga parokyano sigig puyo-puyo. Ang uban sad mo justify civilly married naman may father, okay naman ni. Dili oy. Kasal gid simbahan. Mao na siya gitawag og sakrament. Kay kanang civil legal man na. Although irespeto na nato, pero dili na siya makalimpyo sa sala. Ang makalimpyo gyud sa sala sa babae ug lalaki mao gyud ang kasal, sakramento. Mahal ba ang pagpakasal sa simbahan o barato? Mahal o barato? Kanang niingong mahal, mga iyawanon mo. Nganong mahal man, nga ang gikinahanglan sa kasal sa simbahan, kini ramang musunod.
baptismal certificate, confirmation certificate, o niya, pre-kana seminar, license, sinumar. Human, ang right of marriage nga i-celebrate sa pari, nya dunay duha ka witnesses. Mahal din na. Og mahuman na, human ang kasal. Dili man na requirement ang honeymoon, dili requirement ang Buddha, dili requirement ang video-video, dili requirement ka na mga abay-abay, dihang daghan kaayo, napay mga bata nga gagmay kaayo, napay mga dagko, nya di na kinahanglan nga maghikay, di na kinahanglan ang pagsigi diha og kana ganing decorate simbahan, wa na kinahanglan na. Pero naana, okay, kung kaya ninyo. Nya maura ba na nakapamahal? No. Dagko kay mugbayad ana. Dinis atong simbahan, love offering ang atong gihatag na rate, love offering ang labing dako nga ihatag. Kasagaran mo hatag, dako na kayo ng 5,000 nga ihatag. Kasagaran gyud ang ihatag ra gyud 250, 500, 1,000. Unya makadungog lang ko tagutlo ka baboy ang giasal. Inigkasal pa diri, 40 pandaghanang mga abay, daghan pa kay mga kanaganing dekorasyon, mga sinina pa imob, sulo pa imob, giguroy ang sinina, 40 taasa. Naku ka na, dako kay nagasto, kay dako kay sobra. Giguroy, nagoy mag-alsa, alsa ko na naman. So nagkadiya diri kinasal, abot dito ang kuan, ang sobra. Nya di ara diri kutob. Kita kayong kanal-kanal nga rin, ana. Nya, inigtalikod. Iigo ra sang gibutang-butangan o ganaana diri. Kita sang buko-buko. Wa na lang dito putli gamay dito atong babaw, ang tumoy, o gitabon unta to. Di unta makonsumisyon ang pari. Oo. Kana mo'y nakapamahal. Pero kaning akong gihisgutan, mga certificates, mga baptismal, mga seminars, o inyo nang i-comply, dako na kayo ng 3,000 nga gasto. Dako na kayo nastanan. Ngayon, iguman ninyo ana, ready na tanan, pakasal dayon mo dire. Tagaan din ninyong pari o 2,000, di 5,000 ra inyong gasto. Or tilipayas pare. Nga naman, 5 minutos agad ang kasal. Kaniging dupa-dupa, pila kay makuha ani, sos, dugay pa kay istanan. Kasal, 5 minutos, pila ramay ganun, dawaton ba nimo, dawaton, o padre, pila raman na. O niya, iniguman, moingon dahil ka, itugot Ginoo kami magkahiusa sa kasing-kasing o gunahuna, sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway kapito, sa sakit o sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka namo. Nya mingon din pare, o ako nagaligon sa panaad ngayong gihimo, sa ngalan sa man sa anak, sa Espiritu Santo, amen. 2,000. Kuha dayon, pila raman na. Nya, dako din ang bayara day. Dako na. Kamu inyo pag yun insultohong mga pari kanini simbahan, mahal. Ika padiroy, mahal kay padiroy. Daay gipang bayad kay magpakasal man sad mo og tudo mura mo sa muga. Gakuan ga kanang ga shooting. Magpa sapnay pangadto sa kanang video. Aron ingnon kana pa sila nagkita. Siradaan pangpultahan aron yun, uy, shocking. So, asa man akong bride, surprise nga na nagluspad ng mga naong. Ay, Ginoo. Pakasal mo ha, pakasal gyud. Kasi Jose o si Maria, virgins, physically, morally, and spiritually. Pasabot, i-restore ang virginity ninyo, conjugal virginity and personal virginity, pinaagi sa sakramentos kasal. Kamo sang gasigig premarital sex, undangan na ninyo. Kay wa pa mo'y kasal, pangumpisal mo. Ay na mo pagsigig kuyog-kuyog na kamurang duha. Angkas-angkas anang motor niya, sulob anang mubo kayong short. Niya ang gadasas motor, usa kamot lagi gunit niya, gaghikap diris paagan. Gahisig hikap, sigap yun.
Ako sang nagtanaw, ladok-ladok. Kay makitaan man, ana mas karsada maginunitay. Hunungan na, di na maayo, ha? Unsa may mahitabo sa pamilya nga nisudla Ginoo, mahimong tuburan sa kaluwasan. Kaluwasan sa kinabuhi sa iyang mga anak, kinabuhi usab sa ilang mga sakop sa panimalay, hasta pas katilingban. Mobita na, kining mga tao nga mga manggihatagon, nindot sa na sila og kahimtang sa panimalay na ay Ginoo. Karon lipay kay ko kay gahapon na ay ni hatag nato dinhi karon para sa atong ipanghatag sa mga kabos 50 ka sako nga bugas. Pakpak. Naasay ni hatag usak sako, naasay kadto lang tag 5 kilo packed rice, naapay mga noodles, napasay sardinas. Di pa kayo daghan, pwede pa na ninyo dugangan. Mga manggihatagon. Nya, nahibaw-an ako ang pamilya ani, manggialagaron sa kay sa simbahan. Ang ato sang halin sa atong karon nga dopes, kani mga manggihatagon sa din sila. Niabot na ang atong halin sa dopes og 15,005 slots. Pakpak. Tungtong na kita sa 15,000, murag makatukod na kita sa ato aning building sa kumbinto sugod karong sunod tuig pohon kun buhi patang. Nya sa ato sang ikhak para sa atong ihatag sa mga kabos, nahalina na punta as of yesterday og 7,813 ka slots. Pakpak. Sus, nindota ani. Mao na, importante kayo nga pasudlon ang Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Maghari gani siya sa inyong pamilya, do nagyoy himaya. Nganuman, matod pa sa ikaduhang pagbasa, si Jesus nga mao ang maayong balita, na tao na kaliwat ni David, isip tao, apan gikan siya sa Espiritu Santo, ug maghatag sa Espiritu ngadto sa tanan nga mudawat kaniya. Mao na ang pamilya nga masudlan og Ginoo, pinaagis mga sakramento, mahimog yung makaluwas. Ang pamilya nga way Ginoo, wa sudli sa sakramento, makatiwas. Gilingi ay mong tupad. Nya, kumusta man ka? Kumusta inyong pamilya? Makaluwas o makatiwas? Yang na ba? Imong tupad. Sige, manindog na ta.